Ibanghilyo karong Dominguha sa ikanapulog lima nga Domingo sulod sa tuig ordinaryong panahon, naghisgot mahitungod sa sambingay sa magpupugas. Ngadiin ang Ibanghilyo mismo nagsulti ug naghatag natog katinawan kung unsa ang buot ipasabot sa gihisgutan ni Jesus bahin sa sambingay. Gihitagaan na niya og explanation mao nang sayon alang kanato ang pagpaminaw ug pag-alinaw kung unsa ang kahulugan sa maong sambingay sa magpupugas. Mga kaigsuunan, sa maong Ibanghilyo, ang point nga atong ang pamalandungan mao nga dunay magpupugas usa ka mag-uuma nga niadto sa iyang uma aron sa pagpugas. Ug sayod ta nga nahimo nga napugas tungod kay ning adto siya sa umahan ug nagpugas. Dunay action nga gihimo niya aron mahimo ang maong buluhaton sa pagpamugas. Sa atoang kinabuhi, doon na tayo tagsa-tagsa, kaplano, doon na tayo mga damgo sa usag-usa. Matod pa sa kanta sa Carpenters nga gitaytulan og I Have You, ang pinakaunang linya niingon, I have always been a dreamer. Tinuod kitang tanang tao, we are all dreamers. Ayaw ko ingnan ninyo nga wa mo'y gidamgo sa inyong kinabuhi. Doon na dyo'y gidamgo nimo nga ma-achieve sa umaabot. Pero magpabilin ang usa ka damgo kung kana di nimo lihukon. Kung wa kay steps nga gihimo ulakang aron sa kahimuan o kanang mahimong realidad ang usa ka damgo, magpabilin ka ng damgo ug tanghaga sa imong kinabuhi. Naan mga kaigsunan niining maong Ibanghilyo, gipahinumduman ta nga dili lamang taman sa damgo sa atong kinabuhi, kundi nga mahimo ta nga tao sa buhat, no? Dunay action nga himuon. Matud pa ni Saint Francis of Assisi, lakaw, gawas, isangyaw ang maayong balita, pinaagi sa imong buhat. Nga kung umugamit manggali o galing mo gamit ka og mga pulong kung kana di kinahanglan na gayon. Naan mga kaigsunan, diha-dihay sa atong pagkinabuhi, dili kinahanglan na pagkanunay ta magsigi og istorya ngadto sa uban, kundili atong tagaan og kinabuhi ang atong giistorya pinaagi sa atong tagsa-tagsa kabuhat. Ikaduha mga kaigsunan nga makita nato sa Ibanghilyo, niingon si Jesus, kung doon na mo'y dalunggan, pamati ka mo. Dili lang di ay taman sa atong madungog ang pulong sa Dios, kundili kinahanglan di ay pon abli ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing aron sa pagpasud sa pulong sa Dios. Ug abli man ang kasing-kasing atong andamon ang atong kasing-kasing alang sa pulong sa Dios, aron kini mamunga og daghan sama sa gikanta nato sa Salmo 65 nga nag-ingon, ang binhi nga nahulog sa maayong yuta makahatag og maayong bunga. Ang pulong sa Dios kung nindot ang iyang sugdog, iyang pagasudlan ug iyang matamnan matisok diha sa nindot nga kasing-kasing, makapamunga og daghan. Diha sa Salmo 95 nag-ingon, kung karon makadungog ka sa tingog sa Dios, ayaw patigaha ang imong kasing-kasing.
Nan mga kaigsunan, nagpahinumdum kanato kining maong sambingay sa magpupugas. Nga kinahanglan, andamon, kultibaron, himuong tabunok ang atong kasing-kasing ug abli kini alang sa pulong sa Dios aron kini maka bunga ug daghan pinagi sa atong buhat ngadto sa atong isikatawo. Sa katapusan mga kaigsunan, ahong gamiton ang pulong ni Father James McAbis nga nag-ingon siya sa iyang pamalandong. The seed of the word is alive. It has a dynamism. It moves us. Let us never be tired of sowing. If we lack a fruit of virtue, no problem. Ask for it. Nga diha sa tong pagpanibasog, ug makita nato nga dunay kuwang ug dunay mga dili paigo ug sakto nga atong ikapadayag nga maayo ngadto sa atong isikatawo, di ta angay mabalaka, angay natong ipangayo sa Dios. Kay diya na mo pamagiha, ang Dios buhatag sa atong gikinahanglan. Buhatag sa hiyas nga diin nagkuwang ta ug kana atong mapakita ug mapadayag nga ang mensahe sa Dios diha kanato ug kini atong mapakita sa atong tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa atong isikatawo ug kini mabatunan lamang nato kung kita dunay pagsalig sa Dios, kung kita magampo ug mudangop kaniya ug mangayo sa iyang tabang. Nang padayon tatsong panaw, padayon sa atong pagampo, padayon sa pagpanlibasog taliwa ning krisis nga atong giagian karon. Hinaot paunta. Palihog manindog.